Mayong adlaw kinyong tanan mga ka-dear friends. Kumusta? Kini na usab ang inyong ubos nga alagad nga si Papa Joe. Para paghatod kaninyo og lain na sad nga istorya nga makahatag nato og inspirasyon, leksyon ug kalingawan. Diri lang sa tuang YouTube channel ang Dear Papa Joe Stories. And by the way, sa mga kaigsunan nato nga wala pa maka-subscribe, please click the subscribe button ug apila na lang sad ang notification button para ma-notify mo sa mga bagong istorya nga atong idalit kaninyo. Daghan tag mga kaigsunan diya nga nagpahipi. And kung gusto mo nga mulambo pa gyud ug mudugay pa nga to ang YouTube channel, kinahanglan nato nga makasurvive pinaagi sa inyo ang pagtabang sa pag-click sa subscribe button. And sa mga nangita sa mga daan nga mga istorya, inyo na siya makita sa katabi with Ate Gems. I-subscribe na lang po. And of course, kung ginano mo mong pada sa inyo ang kaugalingong suwat, pwede na nyo ipada sa papajoesuperb@gmail.com or i-check ninyo ang video description below para sa eksaktong email address para di masayo. So dito maglangay o ganiya ang sugilanon sa usa sa tuang YouTube subscriber. Diri lang sa Dear Papa Joe Stories. Oh, dear Papa Joe, tagapayo ng puso. Sa bawat kwento, ikaw ang sandalan ko. Sa pag-ibig, sa sakit, sa pangarap at saya, ikaw ang tinig ng bawat nag-iisa. May iniwang sugat, may bagong simula sa mga liham. Hinahanap ang pag-asa sa bawat kwento mong pinakikinggan. May aral at saya na hindi malilimutan. Kini nga tong sugilanon nag-describe sa tinud-anay nga gugma kanang buhaton nimo ang tanan para sa ka tawo. And mao kini siya ang suwat nga pinadaan ni Martin nga naguluhan og Everything for Her. Dear Papa Joe, before na ko sugdan ng akong istorya sa kinabuhi, gusto lang ko magpasalamat sa mga pagtulunan nga imong nahatag diri kanamo sa imong mga listeners by just simply listening to your program and to your YouTube channel. Di lang pagtulunan ang imong nahatag sa imong mga listeners kundi kalingawan usab ang among mabati every time makapaminaw mi sa mga klase-klase nga mga istorya sa kinabuhi sa imong mga letter senders. And I'm not gonna lie, I've been a fan of your program since high school pa. O hantod karon, nag-subscribe ko sa imong YouTube channel. And pirmi naghuwat sa mga new uploads para ako na pud nga mapaminawan. Yes, ingana na ako kadugay na minaw sa imong mga stories. Halos tanan nga uploaded stories sa imong YouTube channel, ako nang napaminawan. Bisan pa man na ako sa layong dapit sa kalibutan. Wa ko istorya nga gipalabay. Ug karon, niabot sa punto nga why not send my own story pud to inspire and entertain others like me nga na-inspired ug nalingaw gyud sa mga previous stories nga imong nabasa. And again, before continuing, agi og pagpalambo sa tong YouTube channel, palihog lang sa tag-subscribe ninyo. Kadaghan kitag mga kaigsunan nga nag-view pero wala pa maka-subscribe. Dako kinan akong kalipay kung magtubo ang ato ang mga subscribers, meaning to say daghan tag naabot sa to ang gihimo diri sa to ang YouTube channel. To start, itago lang ko sa pangan nga Martin, 30 years old ug nagdako sa probinsya sa Bohol. Pero karon naa sa laing nasod na nagbasi. Ako sugdan ang istorya sa panahon nga high school pa ko. Way back year 2007. Sa mas kadaghanan, excited po kayo ko sa first day high. Excited ko makailaila og mga new friends, makatunob og new learning environment og makamit og new teachers og labaw sa tanan, makamit og new faces. Ug tuod man, anadyo ko'y na classmate nga nakakuha sa akong atensyon. Si Mary, cute, charming, si Mary og chinita, puti, saktog barog, ug kamao sa klase. Dili na katingalahan nga daghan ni angay niya. Di lang sa mga class, kundi sa uban pa nga mga sections and even sa higher years.
Sa paglabay sa mga buwan, kabalo ko sa kong kagalingon nga crush na ko siya. Pero siya, nakagusto na ako. To describe myself, man good Papa Joe, dili ko attractive kay gamayon ko nga pagkalalaki. Pero nagamingon na ako nga gwapo ko, labi na og mudak-udak ko ang akong lawas kay lamion masagog pamanit og need ko manamit. In other words, membro ko sa anang gitawag nila og late bloomer kay di naman ko appealing o diha naman ko ni nahimong appealing pag hinahinay na nako og dako. And fast forward, tibok high school life nako gi-admire nako si Mary or Marie. We had been good friends from first year to fourth year. Barkada mi og now sa mi group of friends ni Marie. Some of them niangay sa ni Marie. So for me, okay na nako nga miangay ko niya, bahala og she did not feel the same way diri nako. Sa among barkada, usa ko sa pinakasuod nga friend ni Marie. We even kept things nga remembrance sa among friendship nga kami ran duha nga naa. And we both keep it. One thing di na ko makalimtan is nami tagpiso from our allowance that we painted white when we exchanged signatures on it. Ayaw na wad monit di mailhan sa tong friendship. Mawa na sa nga ako pagka-amigo. Mo na mga pulong nga di na ko makalimtan gikan ni Marie. Yes, suod kay mi but sadly hantod amigo ra gyud. Bisan pa og mangandoy ko nga di lang mitaman unta ana. Pila na may pagdagan sa mga adlaw, padayon mi sa among pag-eskwela. Nakauyab na si Marie sa laing lalaki. Og ako usab nakauyab pod og laing babae. Uyab-uyab ra gud. Pang high school ba. War man po noon ko masakitan kay I accepted man sa my place naman po nga tukang Marie. Sa iyang kinabuhi and happy ra pud ko sa among pagka-amigo. Bisan pa man na ami tagsa-tagsa ka mga uyab-uyab, di na ko ikalimod sa kong kaugalingon nga crush gyud gyapon na ako si Marie. Pero hangtod gyud sa pag-angay niya. Og akong ginahuna, mas maayo ra pud og ingon ana ang among sitwasyon. Kay in that way, mas makip na ako si Marie through our friendship. Kaysa magkauyab mi, unya magkabuwag rami og magkalimtanay. So, I wholeheartedly choose our friendship over sa gipangandoy na ako nga relasyon. And yes, milas good among friendship for quite a long time. Marie was there during my ups and downs. I even remember the time when we were fourth year high school. I ran for SK chairman sa among barangay. Nagdungan gid mi ni Marie og parehistro bisan naman og lahi-lahi mi og barangay nga gipuy-an. Ang SK election sa mua that time was tough match. As in, gukod gid kayo ang mga number sa votes and Marie was there sa muang barangay. While waiting for the results sa election, Papa Joe, sa SK election, and just to show her support, diri nako. And yes, we celebrated my small win kinidaog man ko from that very tough election. And fast forward, nang graduate na mi og high school. Text gyapon mi ni Marie. Send og quotes pinagi sa Send to Many. Mo pa man ang uso sa una. Di pa man group chat sa Facebook or Messenger like these days. Text good and Send to Many. Mao na dayon. Lingaw na kay mi ana sa unang panahon na. As time goes by, mao lang gyapon ang sitwasyon namo ni Marie. Na siya lain uyab. Og ako pud, napo ko lain uyab. Pinatar gyud nga relasyon. More than infatuation ra. Di gyud kanang seryoso nga relasyon. Marie and I still remain good friends, which is malipayon na pud ko kaayo. Adto nga sitwasyon. At least amigo gyapon mi and nalingaw ra man sad ko sa akong life that time and excited mo enter og college life. So from high school life, here comes college life. Wana ko dama, same og eskwelahan ni Marie, pero lahi mi og mga kurso.
Makita-kita gyapon mi ni Marie panagsa sa campus, pero seldom na lang kayo kay lahi na mi og mga departments. This time, na-feel na ko nga lahi na kaayo among tagsa-tagsa nga kinabuhi ni Marie. Busy na siya sa education student or as education student, ug ako sam as a HRM student. Sa text na lang mi magkumustahanay ni Marie, pero tagsan lang pud kayo kay lagi. Busy na mi sa mga newfound friends. In the middle of our first year college, wala kay balita about ni Marie diri kanako. Samtang ako, naapo ko'y different life o laing gikaangayan sa college. Nana ko'y lain nga nauyab, both sa text and personal. Tao rapod bayata. Moangay gyud. Ug si Marie, last na ko nadunggan niya, sila gyapon siyang uyab pag 4th year high school namo. Nga common friend po namo that time. Until one day, nakadungog ko nga nagkabuwag sila og sa iyang uyab, ang barkada atong iyang ex may ako nadunggan, who was my opponent sa SK election. Amot pa ba, Joe? Huwag ko kasabot sa gibati nga naglagot kayo ko ni Marie nga nung sa tanan pwede niyang uyabon, katub siyang kontra nako sa akong paglansar sa una sa barangay SK election nga kabalo man si Marie nga kontra mi adto niya in all aspects, labi na gyud sa nitabo sa eleksyon. Sa akong kalagot nagka-desisyon ko nga di na gyud nako tagdon pa og tinggan si Marie og kalimtan siya if wa na mi nagkaamigo pag-ayo sa high school. Anyways, gusto ko magdumot ug luuran ko nga pagkatao, Papa Joe. So, mauta ko na desisyonan about namo ni Marie. Until one day, it was very unexpected and awkward lunch break. Nagkasugat mi ni Marie sa boardwalk sa among school while I was on my way to eat lunch. I could identify her from afar, but I chose nga di gud na ko siya tagdon, di na ko siya tanahon. Padayon ako sa akong paglakaw as if wa ko'y nakita nga tao. Wa na ko kay bahaw sa reaction ni Marie kay wa man jud ko mo tan-aw niya. Mas naglagot ko niya this time. After that encounter namo, wa na may contact ni Marie. Wa na siya sa akong phone contacts and wa naman po siya ni text nako. It was an ordinary weekend, Papa Joe. Tambay-tambay ako sa gawa sa mua, then suddenly, I saw this very recognizable face. Si Marie. Nagkuyog sila siyang uyab nga akong kontra. Silingan man pud namo ang lalaki good. Mas nadugangan pa nga akong kalagot og pagpanluod ngadto kang Marie. Nitagad pa siya nako while saying nga, Martin, dito ko sa ilaha, gipadto ko siyang mama kay birthday nga. Nag-celebrate yung mama siyang birthday. O ganyan daw ka mga igsuon. Wag yung nitingog kung nitagad. Nanlakaw raman po sila. Few nights later, nakadawat ko text message from an unknown phone number pero kabalo ko kung kinsa itong number. Nag-text si Marina ko. Nag-ask siya og unsa akong problema nga nung di na ko managad niya. Ako rin siyang gidedma. I chose not to respond kaya naglagot ko ug nanluod lagi ko niya pag-ayo. A couple of months later, na events among school nga all freshman students. And we had to perform at that night. The activity ended around 11 p.m. And after that, my friends and I decided nga mag-inom ug magtambay-tambay before we go home. In the middle of our inuman, igo rami nakainom sa kuang mga amigo but wala gyud nahubog. Nakanahon na mi nga mubalhin og laing place nga tambayan. On our way, nakoy nakita from a distant nga familiar nga babae. Nagkaduol mas nagaklaro na ko siya. So I decided to take the other way around. Martin, ali sa good, magstorya sa ta. Maura na nga ako nadunggan sa babae nga nagsige og balik-balik og tawag sa akong pangalan, Papa Joe. Nauwaw ko pag-ayo kay gisungog na ko sa akong mga amigo kay nganong di na ko muduol nga babae na gud na ang nanawag o gasigig tawag na ako. So no choice ko
Mudo na lang dyan ko, Papa John, yes, you're right. Si Marie, ang babae nga, nagsigi og tawag nako para makigstorya. Ang babae nga wag yun ako tinggi og tunga sa tuig. Sa may problema nimo? Anong wa naman ko nimo tinggi? Anong wa naman ka mo tagad nako? Atong nagsugat ta sa campus, di ka mo-reply sa akong text. Ang text na, sa man ka? Mao na ang mga pangutana nga nagsigbalik-balik ni Marie diri nako. Nasakitan di ay siya at mga pangitabo nga wa na ko siya tagda or tinggi. Noon sa man ka, uy, hubog man ka, ug makistorya ka nako kanang di ka hubog, uy. Muadto na ko, uy, ay nasigig tawag nako. Tubag ko pa, kang Marie. Moro na ang excuse nga respond na ako nga to kang Marie. Bisan nagwadyo ko yung plano, makikistorya pa niya. Bisan pa man og sakto ang iya mga pangunahuna. Dili. Magstorya gyud ta karon. Kay nahiubos kay ko nimo. Imo na lang jud kong gikalimtan. Gikalimtan nimo nga atong pagkaamigo. Matud pa ni Marie nga medyo halata nga gamay nga nakainom nga nahubog-hubog pod. Ako po siyang gibawsan, Papa Joe, nga pagkaamigo. Imo ta kong imo ta giyon ako na. So wa pa ka nakig-uyab anang imong uyab karon. Wa nagyud ko kapugong sa kong kagalingon, Papa Joe. Nasukmatan gyud nako siya. Kay bawo man unta ka nga di ko ganahan ang lakiha. Pero wala man nimo una nga nagkauyab mo. Muna nga pagkauyab mo ninyo, ako na mo palayo. Ni-action ako biya, Papa Joe. Pero sawaan ako, dama nihilak si Marie. Ang butog, sa kahubog ba niya or nasakitan yun siya sa nitabo sa mong friendship, nihatag pa siya sa rason nga nung iya tong giuyab ang tao nga di ko ganahan. Explain pa niya nga, iya daw tong gigamit panimaw sa iyang ex kay amigo man ang iyang uyab karon ug ang iyang ex. Binata kayo nga rason, Papa Joe. Naluoy ko niya nagtan-aw nga naghilak ug wa ko sabot sa kong gibati. Pero ko gibati og kamingaw ni Marie, like the old us sa high school pa mi. Nangay siya pasaylo nako ug nisaad nga iyang i-fix ang situation para daw sa among friendship. Wow, na-surprise ko. Mas pilion ko niya kaysa iyang uyab karon. Ang tubag, ambot. Di ko sure. Ang sure is, nalipay ko og gitagamtam na ko ang moment na mo ni Marie nga nagstoryayan na mi sa ilawom sa hayag nga buwan. Wow. Sa ilalim. Okay. Puting ilaw din natin. Nagkalawam ang kagabiyon, Papa Joe. Nagkalawam na saan ang mga istorya na mo ni Marie. Ambot ako kasabot sa akong gibati. While nagstorya mi, murag, lingaw kayo ko. Murag, nabalik mi pagka high school. Gimingaw kay ko adto nga feelings, Papa Joe. And after that conversation, hinay-hinay nga nabalik mi sa kasuod ni Marie. More frequent na mi nga mag-text-text ug iya gyud gibuwagan ang iyang uyab para kuno di nako mangluod niya. Nalipay ko nga wa ko kasabot nganong gibuhaton niya. Wa manunta nako siya sugua. Nilabay ang mga adlaw bisan og lahi mi og kurso, maginuwatay na gyud mi ni Marie kada lunch. Kada break na mo para magdungan mi og kaon. Mas nasuod mi nga adto mi magtambayan og tigkaunan during our lunch break sa boarding house sa iyahang best friend. Mudungan ko og kaon nila ni Marie og siyang mga amiga. Mag-share pa gani mi permi ni Marie og plato og pagkaon tungod kay limited ra ang mga silverware sa boarding house sa iyahang amiga. Totoo po mi ngayon ato nga setup. Malingaw raman po ko kay ang next room sa boarding house sa best friend Marie kay room man sad sa uyab sa kong amigo, so mag-abot ra gyapon mi sa kong mga amigo dito. Nalingaw ra mi sa mga pagtambay-tambay adto nga boarding house. Inigtong pauli sa klase, maglahi ay namin ni Marie kay lain-lain man og oras mahuman ang among klase. And also, lahi sa mig barangay nga ulian. Midagan po pila ka buwan ngayon ato nga among setup. Both me and her, wala na uyab ato nga time. Every break time na mo, permi mi magkuyog-kuyog ni Marie. Malipayon rami sa vibes na mong duha. Hangtod, nga niabot ang time nga nakauyab ko lang babae, nga classmate na po ni Marie. Guwapa kayo ang mga babae.
Siya'y type nga mistisa. Maong nauyab na ako ang mistisa kay siya'y niunag chat na ako while nagkuyog mi si Marie. Aong gisakay-sakayan og reply ang mga babae og while nag-chat mi. Nakabantay si Marie nga gikuha niya ang akong cellphone og si Marie mismo ang nag-type nga gipanguyaban niya ang maong mistisa. Dili ako ang nag-type og panguyab sa mistisa. Pero ang mistisa ni reply og nisugot na ako. Mao to nga nagka-uyab na hinuon mi og di oras. Nagkauyab mi sa mistisa pero tagsara mi mag-date-date. Mas kami pa si Marie ang magsigig kuyog kaysa niya. Mungo sa kaadlaw niya na gibuwagan ko niya sa chat. Magbuwag na taoy, wa man kay klaro, matud pa sa mistisa. Ako pud nga wa gyud tinudanay nga feelings niya ni okay ra pud gudayon. Padayon ang pagpanlabay sa mga adlaw, ang akong suod nga igagaw nakauyab og silingan nila ni Marie. Mao nga inig pamisita niya sa iyang uyab, mukuyog pud ko. Samtang mag-date ang igagaw og iyang uyab, kami pud duha ni Marie magstorya-storya ilawom sa ngit-ngit nga kagabhion. Kung i-rate ang among closeness ni Marie, murag 10 out of 10 gyud. Way magtuo nga di mi uyab. Pero ang tinuod, di gyud mi uyab. But deep inside, I know nga we both care for each other. And one night, laing hugna na sa pagpamisita sa igagaw sa iyang uyab. And of course, kami ni Marie, nagkuyog pod min duha. Lawom na gyud ang kagabion niya tuog kamera si Marie, nagpaabot sa usa ka parisan nga mag-ukang para makauli na pod mi. Pero ang mga lovebirds maglami pod, di pod halos magbuwag. Kami ni Marie was doing the same thing we did over the past months ang magstorya bisag unsa nga topic. Pero ambot mo naglahi ang mode niya itong gabi una. Kaya nga no, nga nikalit raman siya og kiss diri ka nako. Ni kiss si Marie nako. Actually, ako ang nikalit og kiss kang Marie. Wala ko damahangan ni bawas po og kiss si Marie nako. At first, simple kiss na gyud, patapsing-tapsing ba Papa Joe. Pero nausban pa ug mas ni grabe gyud kanang torrid kissing na gyud ang sitwasyon sa among paghinagkanay. Human ito gabi na we became even closer ever. Pero uyab ang among status kay maglambing mi sa usa. We kissed if ever magkita mi sa saktong lugar o time. Pero wa mi label nga matawag kay wa magyud ko na uyab o nauyab kang Marie. Kay para nako mas maayo nga ingon ato lami kaysa full blown nga uyab-uyab nga basin ma-complicate lang hinuon ang among relasyon unya mawa pa siya nako. Magselos nako kung bakit ako niya nga naa siya laing ka text. But still, makonsider pa gyud mi nga single daw. Nagbuhat mi og intense nga passionate kissing with matching hikap-hikap sa lawas. So many times nga nangisog na ang leon nga gusto na untang nga mulapa sa karnero pero inigbalibad ni Marie nga di pa siya ready anang mga butanga muhunong rapug ko sa akong gibuhat. Kay dako ko og respeto sa iyang pagkababae. One time, akong invite si Marie nga moadto sa mong balay and dito nakalugar na pud mig hagwa-hagwa ang leon ug karnero. Pero kutob gyud sa hinagwaay sa upper part sa mong body kay wa pagyud mi ni attempt nga mupaubos. While I could feel our body heat towards each other, Marie suddenly stopped me from kissing her and asked, "Unsa man ta? Anong sige man kiss ug palami sa usa? Nga di man ta uyab." And I was shocked. Wow katingog. Gihapak ko niya while saying, "Huy, kadungog ka nako." And then I replied, "Yes, kadungog ko, but wa ko gibawog unsa pud atong status, Marie. Malipayon na kay ko og unsay naata. Magselos ko og nakay ka-text lain. Wa po kasabot sa kong kaugalingon. Pangutanon ti ka, Marie, ikaw ba malipayon ka diri nako? Nganong i-allow man nimo nga mabuhat ni nato nga di man ta uyab?" Prangka ko pa nga tubag ug pangutana nga kang Marie. And after a few seconds later naingon si Marie nako nga, "Malipayon man pud ko sa tanan nato, Martin. Malipay ko when you're around. I really enjoy your company. Magpangita sa kuog di ti ka makit-an." Wow katingog, Papa Joe. Sa kalipay nako
Sa ako nadungog nga finally ni angay gyud si Marie nako. Wa na ko kay bawog unsa pay akong isulti. So, unsa may plano nimo? Di ka manguyab nako. Pangutana pa ni Marie nako, Papa Joe while nagkatawa. Di katawa po ko og nagkinatawa-nay na lamin duha. And then I replied, imo kaha kong sugton kung manguyab ko nimo. And Marie responded, ug miluhod ka karon sa akong tubangan unya manguyab ka nako. Base og sugton pati ka. Di man ko kay bawo sa ang pagpanguyab nimo. Wa man ko kabaw sa ako isulti. Awkward pa na akong tubag ni Marie. Di katawa si Marie, Papa Jong ningon nga, sige, luhod and repeat after me. Marie, musugot ka ba nga mag-uyab na lang yun ta o adto na lang yun yung tinudunon? Mao na mga punga ni gawa sa baba ni Marie nga maupod nga akong gisundog paglitok nga to kaniya. While nagluhod ug nagunit, sayang kamot. Ni katawa pag-ayo si Marie, Papa Joe. Bugal-bugal nga katawa nga maurto ang sinugdanan sa among relasyon. Walay formal nga pagpanguyab nga nitabo. Kanang mutual ra nga feelings namo ni Marie o di patigbabaw gyud. Magselos ko, magselos siya. Malipay ko o kontento ko nga maupod siya. Nidagan sa pila ka buwan ang among relasyon. Lipayon mi ni Marie this time. Duha na ang mamisita dito sa barangay nila ni Marie. Ang akong igagaw, kay getting stronger mas sa dilang relasyon nila ni Marie o siyang igagaw. Ug ako po mamisita nga to ni Marie and that time as real couple na gyud. Honestly, Papa Joe, matempt na gyud mi kaayo ni Marie nga maglinapaay pero ligon gyud ang barugana ni Marie nga muhuman una siya og eskwela. Usa niya itugya ng iyang pagkababay diri nako. Nirespeto pug ko anang dapita. Dako ko og respeto ni Marie. Mahadlok man po ko makasa or makapabuntis kay unsa man tao kay kabuhi simba ko. So, okay ra sa among sitwasyon nga ato lang. Malipayon ra ko. Okay na kay tanan. Ganahan nga akong mama ni Marie, ganahan siya nga si Marie ang akong nauyab kaysa random nga mababay nga wa daw niya mailhi. Ako sa pamilya ni Marie, kay bawo sila nga uyab mi pero di pagyud kayo open kay mahadlok man si Marie nga makasab-an unya kuno sa iyang papa kay nag-eskwela para ba siya. Okay ra, at least makakuyog mi ug makapamisita sa kun ni Marie. Okay ra kayo ang tanan, Papa Joe. Padayon naman pag-eskwela og relasyon ni Marie until niabot ang adlaw nga pila ka tuig nga gipaabot sa akong tibuok pamilya. Ang approval of our visa kay gipetisyonan man mi tibok pamilya sa akong papa nga naa sa Amerika. Unom ka tuig pa mi nga nagpaabot ana nga good news. Excited ko kay Amerika na good na. Pero part of me was sad kay magkalagyo mi ni Marie kung kanos ay hinuon nga nauyab na nako siya. Lisod pa kayo kay ang LDR sa una, unlike these days nga sayon ra kayo kay ikabaw na mo sa teknolohiya. Bago pa kaayo ni boom ang Facebook at nga time, dili pareha karon nga inig-open mo sa cellphone, Facebook na dayon. At nga time, maka-Facebook lang ka if mo ato kag computer shop. So I was worried about our relationship if it would last in a LDR settings, Papa Joe. Months to weeks 2 days, ana ra kadali ang pagpanlabay sa mga adlaw. Marie and I spent more time together. Amo gyud gisulit ang mga adlaw nga pwede may magkakuyog. We enjoyed each other's company. Nagaduol ang adlaw sa among paglarga, mas dako o mas wa ko makasabot sa akong gibati. Excited nga nag-uol but I really had to go. My family and I migrated to the USA. Marie and I tried to keep our promises to each other. Mag-Skype me if wa siya klase. Mag-chat me if we're both available. Magkabilang mundo kayo ang drama gyud namo ato, Papa Joe, nga panahon tungod kay very different ang time zones. Tingkatug nako, ting mata niya. Tingkatug niya, ting matasad nako. It was tough. Plus, naglisod pa kog adjust sa new environment that I was in. Culture shock, weather shock pa kayo ko kayo to the time. And also the weather, Papa Joe.
Nakadugay wala may contact ni Marie. Nakamit ko daghang diverse nationalities sa US and made friends with them. Lahi na kaayo ang akong life sa Amerika compared sa Bohol. Si Marie, busy sa kaayo siya pag-eskwela tungod kay graduating na siya. Yes, pag-contact yapon mi ni Marie but lahi na kaayo sa una. Kay magduda naman ug mag-away naming duha. Both of us were too overwhelmed sa mong situation. Ikapoy ko sa sige namong away, so nakaunahuna ko nga undangon na lang ang tanan. I know na pasakitan ako siya pag-ayo, Papa Joe. We were good friends baya before may nagkauyab. Then, mabaw lang nga rason ako siyang gibuhian. But life must go on. Nalingaw ko diri sa Amerika and who knows if si Maripon nalingaw ra sa diha sa Pilipinas. Pero bisan pa, sa lahi kaayo nga kalibutan namo ni Marie, nagpabiling gyapon ang akong pagpangga o concern niya. Nangumusta ako about ni Marie through our mutual friends. I silently kept an eye on her. I could not reach her kay deactivated naman siya sa Facebook for a long time since nagkabuwag mi. One day, I heard she passed the licensure examination for professional teacher. I was so happy for her. I wanted to congratulate her, but I did not know how since deactivated naman siya tanan sa iyang social media. So ang gihimo, nagpa-load ko og roaming, bahala na og mahal basta makatawag lang ko niya. And yes, after 2 years of not hearing each other's voice, nagkasturya rin mi finally. And she was very shocked hearing my voice. Nagkasturya mi og taas-taas, Papa Joe. And I'm not gonna lie, Papa Joe, gimingaw ko ni Marie. After ato nga conversation, nakuha ni Marie ang closure nga dugay na niyang gipangayo. After a couple of months, nakita na nako balik nga reactivated na ang iyang FB accounts ni Marie. Dali ra kayo ang mga tuig, Papa Joe. After 4 years, nakauli ko balik sa Pilipinas for a month vacation. Wala ko'y plano nga magsamok-samok pa ni Marie. Kaya I noticed happy man po siya sa iyang life. Pero uban sa akong pagpauli, ang mga friendship memorabilia nga gipadaan ni Marie nako paglarga nako 4 years ago. Plano na ko nga iuli niya tanan pero dili personal nako ihatag. Ipahatod lang nako sa mong kaila then let go na. Pero sa wadama ni chat nako ang older sister ni Marie og nangumusta and nang-invite sa fiesta sa ilaha. I do not know. Dili man nanta ako magpakita ni Marie pa. Pero murag naam gyud nagtud na ko nga moadto sa ilaha para magpakita og balik niya. And yes, nagkakita gid mi og balik. Very awkward nga feeling gyud ang akong gibati niya tungigayuna. Mas malipayon and mas blooming nga Marie ang ako nakita. Nalipay ko para niya, Papa Joe. Mawaw kay ko nga moduol og makikistorya niya. So after sa mong pangaon o gamay nga storya sa igsuon, nang lakaw na dayon mi sa akong kauban og nilahus dito sa ilang barangay disco para maglingaw-lingaw. As expected, nakita na ko si Marie sud sa diskuhan. Daghan og mga kauban og kasayaw si Marie while nagtagay-tagay. While ako nagtagay kauban sa kong amigo og igagaw. Pero mira po ko magpasiplat niya. Nagalaw magagabion, mas na-feel na ko ang tama sa alkohol nga akong giinom. Og dito, nagkalakas loob ko nga muduol kang Marie og makistorya. Medyo nakainom na po si Marie niyanto. Tungod sa kabana sa palibot ng kadesisyon mi nga mulakaw og ato sa gawa sa diskuhan magstorya. And yes, Papa Joe, heart to heart mi nga nagstorya ni Marie. Nagpinasayloay mi personally. And among gi-express og unsa mi kamingaw sa usag-usa. Nanghigda mi sa ground while nagtanaw sa mga bituon sa langit. Catching up others' lives or each other's lives. Nalipay mi pareho kay murami og nabalik sa among pagkaamigo atong high school pa mi. Usami ni desisyon nga mupauli. Akong gihatag tanan ni Marie ang iyang gihatag nako sa akong paglarga sa una. Tanang butang nga nahatag niya og timaan sa mong friendship og relationship. And of course, ato nga gabi una, akong natilawan og balik ang mga tamis nga halok ni Marie. Pareho ming nakainom pero tama na gyud sa pag hinalukay.
Paglabay sa kaadlaw, gikan na itong among emotional conversation ni Marie. Wan ako dama, nakadawat kong chat sa Facebook, gikan niya og ningon siya nako nga, "Huy Martin, unsa may pasabot atong kiss nimo nako atong usang gabi eh. Nganong imo man tong gibuhat. Gusto ko magstorya ta kanang sakto ta sa pangunahuna." To be honest, Papa Joe, naglibog ko. Mag-istorya ba ko niya or di lang? Total, nahatag naman ako niya tanang mga handumanan niya and willing na ko nga mulit go like what I planned. Another reason na anak ko yung usa ka babae sa Amerika. Amerikana nga nagfling-fling sa Amerika nga pirmi na ako kachat-chat atong panahon na. I was confused. Naglibog ko og dapat bagyod na akong balikan si Marie or move on na lang ko and focus sa present life nako. So wa pa ko ni-reply kang Marie, ako gyud timbang-timbang pag-ayo Papa Joe. Sige, magstorya ta, manglagta. Hapiton ti ka diya sa inyo ha. Reply pa nako ni Marie. Og tuod man nang laag mi, like the good old days. Happy ko, happy siya. Nagbalik ang effortless nga compatibility na munduha. And yes, naka-decision mi nga magbalik that time. Wa kabalo si Marie nga nako'y fling-fling sa US. Wa po ko'y plano nga musulti niya kaya di ko gusto nga maguba ang relasyon namo nga gitry namo og fix. Ang remaining days sa akong vacation akong gi-spend more with Marie. Manlaag mi sa mga tourist spots sa North and South sa Cebu. Sa among pagsigi kuyog-kuyog, wa gyud mi kapugong ni Marie sa among gibati. Na-tempt gyud mi nga buhat sa butang nga dugay na unta kayo namong gustong buhaton few years back. Ug dito ngay gayon, kilapa sa leon ang virgin pa kayo nga karnero. Edi wow. Na-feel yun na ako ang kainit sa lawas o kauhaw na mo ni Marie sa sagusa. But lagi, kay virgin man kayo si Marie, medyo uncomfortable siya and medyo na-hurt sa akong gibuhat niya. Graduate na si Marie and waiting for item na lang sa DepEd. While nag-wait siya, nag-work siya sa call center as an agent sa Cebu, Papa Joe. And this time, wanay kahadlok si Marie siyang ginikanan tungod kay nakahuman naman yun siya o sila sa ilahang pagpaskuhilan niya o sakto na sa Pangindaron. Pila ra ba'y pagpanlabay sa mga adlaw panahon na nga mabalik na pugko sa Amerika. Wag yapon kabalo si Marie about sa akong fling-fling sa US. Magkita mi usahay pero wag yung may relasyon nato nga nasa Amerika, Papa Joe. Nakonsensya ko. Dili deserve ni Marie nga buangon ako siya kay buutan og tarong siya nga pagkababae. Ang akong gibuhat nitugan ko sa tanan ni Maria yes, nawa siya. Nawa ang iyang pagsalig diri nako tungod adto. I tried my best to earn it back pero lisod gid kaayo ang LDR if kuwang jud sa pagsalig sa sagusa. Our relationship was far from perfect. Permi mi mag-away, permi pod mi nga namo nga gipili nga mustay sa sagusa. Kada summer vacation ko muuli sa Pilipinas to spend time with Marie. Hilig mi og laglaag and nature trip. So, that's what we are. We normally do sa akong entire vacation. Ako gyud i-timing ang April o May akong bakasyon. So, Marie is available para kay na-hired naman po siya as elementary school teacher sa DepEd. So, every vacation niya, muuli po ko para makaspend time together. Nga di lang sa screen or video calls. Yearly na namang gibuhat ni Marie, Papa Joe, every summer until pandemic happened. Wa ako nakauli og 2 years tungod sa hugot nga protocols and restrictions. Padayon nagyapon mi ni Marie sa among relasyon. Mas nagkadugay, mas nagkanlawom ug mas nagkadako ang among pangandoy para sa among future. Grabe nga kamingaw ang gihatag sa pandemic sa among relasyon ni Marie. Ang pandemic usab ang nagpukaw nako ug unsa gyud ay kalingaw ang life ug magkakuyog mi ni Marie. Sumato Papa Joe na kaunaw na ko og propose ni Marie online. Then, mao na buhaton ako personally. Og okay na ang tanan og makauli na ko. And praise God, nakauli ko na tong 2021 and proposed to Marie personally. Happy ang tanan para namo Papa Joe kay finally after pila ka tuig nga LDR mo settle na mi. Pagbalik na ko sa Amerika, ako dayon gipetisyonan si Marie for fiancé visa. And luckily, she passed everything og nakalupad gyud uban diri nako sa Amerika. Og karon, kuyog na gyud mi diri permi sa Amerika, Papa Joe. LDR no more. And right now, naghinay-hinay mi og kabot sa among pangandoy as married couple.
Si Marie, naningkamot sa iyang mga pangandoy nga matuman, so nibalik siya og eskwela, taking medical course while nag-part-time job, kay di man siya ganahan nga mag-teacher diri sa Amerika. And me, pirmi nag-support niya sa tanang pangandoy niya bisan busy mi diri sa among inadlaw-adlaw nga paningkamot. Always make sure we spend time gihapon sa sagusa to feel those years nga wa mi nagkakuyog sa una. We always go camping, hiking, off-roading, and more nature tripping kay mauman ang among vibes ni Marie dere. We venture more often this time. Just this summer lang po, Papa Joe, nakaulit mi di Marie for 2 months vacation sa Pilipinas. Kabalo ko nga excited kayo si Marie nga makakita og balik siyang family after 2 years, and I was even happier for her. We took the chance nga magpakasal sa pari while namin sa Pilipinas. We also made our intimate dream garden wedding possible with immediate family and closest friends as our guest. Bata pa mi nangandoy gyud mi nga very intimate wedding gyud ni Marie, and thank God amo gyud kining natuman. After sa mong kasal, we spent our honeymoon by venturing Southeast Asia countries. For now, wala pa mi anak kay tungod sa health issue ni Marie, pero wa mi mawad-i og paglaom. Pero mi nag-ampo sa Ginoo nga hatagan na pud mi niya og anak puhon sa saktong panahon. Everything has its perfect time. Huwat rami nga ihatag sa Ginoo ang perfect timing. Papa Joe, dinhin ako tapuso ng suwat tampo, ginawat pa nga nakakuha ang mga listeners og inspirasyon sa among istorya. Usa sa mga leksyon nga akong nga ma-impart sa among story ni Marie mao nga kung ang tao para gyud sa imo bisan pag unsaon og usa asa ka ibutang ni kalibutana, ihatag yapon na siya sa Ginoo nimo. Maghuwat ko, Papa Joe, sa imong pag-air ani ako ang love story ni Marie. For sure kiligon gihapon ko maminaw sa among love story ni Marie. Daghang salamat, Papa Joe, padayon na gihapon ko maminaw sa future uploads nimo sa among YouTube channel, and God bless and more power. Imong avid listener, Martin. Daghang salamat, Martin, sa imong cute nga story. And in fact, makakilig. Kilig man gani ko gabasa. And I hope nga you are indulging yourselves with the Filipino communities there. And mora sa na ako hangyo nimo nga spread the words nga nata YouTube channel. Labi na sa mga kamao mo sabot og mga binisaya nga pulong diha. Mora sa na nga akong ikalipay. And hope magakita sa tasunod ninyo balik dire. Daghang salamat sa tanan nato mga subscribers, mga OFWs. Daghang kay magpa-shoutout pero di pa nato na ma-shoutout tanan no kay taas na jud kayo atong oras nga magahin dire. But I'll make sure nga makabot kog shoutout nga video puhon to acknowledge you guys. Again, God bless you. Ginaot pa nga mahawas mo sa inyong mga problema nga giyatubang karon. Kini sa inyong ubos nga lagad, Papa Joe. Sa bawat liham na aking sinulat, puno ng lungkot, saya at pangarap. Sa radyo mong tahanan ng kwento, Papa Joe, ikaw ang aming kakampi sa mundo. May luhang pumapatak, may ngiting bumabalik sa tinig mong kay lambing. Kami iyong pinapahid. O dear Papa Joe, tagapayo ng puso. Sa bawat kwento, ikaw ang sandalan ko. Sa pag-ibig, sa sakit, sa pangarap at saya, ikaw ang tinig ng bawat nag-iisa. May iniwang sugat, may bagong simula sa mga liham. Hinahanap ang pag-asa sa bawat kwento mong pinakikinggan. May aral at saya na hindi malilimutan.
May iniwang sugat, may bagong simula. Sa mga liham, hinahanap ang pag-asa. Sa bawat kwento mong pinakikinggan, may aral at saya na hindi malilimutan. May luhang pumapatak, may nginting bumabalik sa tinig mong kailan din kami iyong pinapahid. Oh dear Papa Joe, tagapayo ng puso. Sa bawat kwento, ikaw ang sandalan ko. Sa pag-ibig, sa sakit, sa pangarap at saya, ikaw ang tinig ng bawat nag-iisa. Sa alon ng radyo, tinig mong gabay, nagbibigay pag-asa sa bawat buhay. Kahit saan man kami dalhin ng mundo, ikaw ang kaibigang laging nandyan, Papa Joe. Oh dear Papa Joe, aming kaibigan, salamat sa kwento mong walang